Dili jud kumutuan ang dili importante ang kwarta bay. Oy. Ngano man day bay? Tungod kay ang kwarta manggod, mao manggod ay pinakahumot nga perfume sa tibuok kalibutan. Ha? Bisag dili pa ka maligo bay. Basta doon na lang kay kwarta. Humot kay kasi mo mga silingan ug mga kay kagawan. Pero kung wa kay kwarta, bisan pag maligo kag pila ka pahumot niya. Baho paghapon ka sa tae. Wadyoy mo dool ni mo, oy, ug di ka mamatay. Ginoo, hatagit ang kong kwarta. Wata mi bugas sa bahay. Hatagit ang kong 20 pesos, Ginoo. Taon sa ning babayanan na ngayon mag 20 pesos sa Ginoo. Iyon na niya kung 10 pesos ako ning itsa siya ng tubangan. Kaya ups. Salamat kaayo, Ginoo, sa imong gihatag ka nako. Pero sa sunod ko mong hatag ka man, ayo ipaagi ning taong niya sa akong tupad. Kaya ng imong gihatag nga 20 pesos, kikuhaan niya, Jess. My loves, imo na day kong gisugot. Okay ra dai nimo nga naamang ko'y kagahapon. Oh. Okay ra, wala mo po ko'y kaugmaon.